amahan. Nga nagaingon ngadto ni Abraham, kung diha sa imong kaliwat ang tanang kabanayan sa yuta, mapanalanginan. Una ko, kamo mao ang mga anak sa mga propeta o sa pakigsabot na gihimo sa Dios uban sa atong mga amahan nga nagaingon ngadto ni Abraham, o diha sa imong kaliwat ang tanang kabanayan sa yuta, mapanalanginan. Okay? So, ang ato karong iskutan karon, Jesus came to bless us. Si Jesus mianhi aron pagpanalangin kanato. Sa English nga pagkasulti akong basahon, you are the sons of the prophet and of the covenant which God made with our fathers, saying to Abraham, and in your seed all the families of the earth shall be blessed. To you first, God, having raised up his servant Jesus, sent him to bless you in turning away every one of you from your iniquities. Now, dili sa mao nga bersikulo sa mga buhat 3:25 makaigsuonan, dunay gi-emphasize dinhi ang gihisgutan dinhi sa mao nga bersikulo. Naghisgot kini mahitungod kang Kristo Jesus. Nga si Kristo Jesus kaliwat ni Abraham, gikan ni Abraham. Dayon iyon din higsoon nga pinaagi kang Kristo Jesus ang tanang kabanayan sa tibuok naong sayuta, ang tanang katawhan sa tibuok naong sayuta, mapanalanginan pinaagi kang Kristo Jesus. That is why Jesus came to bless us. Jesus came to bless you and me. Jesus came to bless every one of us. Now, naipangutana nga nagkanayon, who is the seed this verse refer to? Kang kinsang liso kini gihulagway. Kang kinsang liso sa maong bersikulo gihulagway. Ano to ba? Ang liso dinhi nga gihulagway mao si Kristo Jesus. The seed is Jesus Christ. And your seed, and in your seed all the families of the earth shall be blessed. God, having raised up his servant Jesus, send him. Gipadala sa Dios Amahan si Kristo aron pagpanalangin kanimo o kanako. Pagkanindot igsoon. Now, to Abraham and his seed where the promise is made. Karon ngadto kang Abraham o ang iyang liso ang mga saad nahimo kinsa maning his seed of Abraham, si Kristo Jesus. Si Abraham o si Kristo Jesus ang mga saad nahimo. Okay. He does not say, wala mag-ingon din ang bersikulo nga seeds. Wala mag-ingon ang Acts chapter 3:25 seeds. Plural with S, di ba? O dili nag-ingon seed without S. Ang seed din nag-refer to Jesus Christ. Now, wala mag-ingon og seeds, ha? Kaya kung nag-ingon pa now, sa English, sa binisa, karon ngadto ni Abraham og sa iyang kaliwat ang mga saad gihimo, siya wala mag-ingon og ngadto sa mga kaliwat. Wala ha. Ingon nga daghan apan, ingon nga usa og ngadto sa imong kaliwat nga mao si Kristo Jesus. Na klaro na kayo diri ha. Now, pinagi kang Kristo Jesus nga mao ang binhi. Pinagi kang Kristo Jesus nga mao binhi. Ang tanang pamilya sa tibuok kalibutan, ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan, mapanalanginan.
panalanginan gayud sa Dios pinagi kang Kristo Jesus. Now, sa atoa kita, we are nganong kita panalanginan ni Jesus. Tungod kay kita usab kaliwat ni Abraham. Ha? Kay moingon ta nga kaliwat man kong Abraham, mga Hudiyo mami. So, i-explain ko no. Na unsang bahina nga nahimo kang Hudiyo o unsang paagiha nga makaklaim ka sa mga saad nga gihatag sa Dios kadto kang Abraham, dili maka-explain. Ha? Pero ang explanation was put in here in the we are also Abraham's seed. Galatia 3:29. Iyo diri ha? Ang Biblia gyud ito'y pasultion. Nakita di ay wala kasulatan. 3:29. O kung kamo iya ni Kristo, tanawa. O kung kamo iya ni Kristo, that is conditional. O kung kamo iya ni Kristo, nan kamo, mga kaliwat ni Abraham. Wow, pagkalingkot. Kamo mga kaliwat ni Abraham, o mga manunulod, sumala sa saad. Amen. Wow, pagkalindot mo rin. Wow, kalindot rin. Kung kamo iya ni Kristo, nan kamo, mga kaliwat ni Abraham. O kamo, mga manunulod sa mga saad. Hallelujah. Huh? So, if you are Christ, then you are Abraham's seed. Abraham's seed and heirs according to the promise. Muna gingon ni Pablo sa Galatia 3:29. Because we belong to Christ, tungod kay kita nahiusa ni kang Kristo, we are also Abraham's seed. Hallelujah. Natungod kay kita, mga kaliwat man ni Abraham, tungod kang Kristo Jesus, ang tanang pamilya sa tibuok naong sayuta mapanalanginan. Muna yun. Aron sila makadawat og panalangin, ang Diyos mga panalangin una og labaw sa katanan nimo og nako. Nimo og nako. Ana man ni ang senaryo igsuon. Ang Diyos mo panalangin nimo tungod kay kaliwat ka ni Abraham o sa diyang gipanalanginan ka sa Ginoo mo panalangin po ka sa uban. Na may daghan kay karong gipanalanginan pero di makahatag sa uban. Unang ang Ginoo tagaan tingali siya, dili na ulan nga panalangin, taliphi. Para la sa iyaha. Kaya paulanan kang panalangin, basta buhatag ka sa uban. Una mayon si Pastor Leticia ganina, napatasan kay nila sa simbahan nga magpakaon o paniudto kada Domingo. O nagplano gani ko nga, ari na lang may musimba diri kay para malibre paniudto. Pero mayon siya, wala man po sila kuno mahote. Kaya saad ko na sa Ginoo na kung mo-bless ka sa uban, panalanginan ka sa Ginoo. Ang Biblia daingon, kung makapainom gani, kagbuk ng tubig lang ha, bili nakakahugtan o blessing, how much more kung kasagaran niyang idalit niya, di kolor lang itong tubig lang. Coke, Sprite, niya ang gingon sa Biblia, bugnaw lah. Hinadili lang yun, lagaan pa ka, pakan mo na, may solid food. So dili, labaw, dili nakahugtan ng panalangin. Unya, saad po sa Ginoo nga, ang tanang iya ni Kristo panalanginan. Pobre pa pagkataan dato. Dili, dato puti dato itong ko, dili, dato na tinuod. Kasagara, magod, kinilang atong putlon, kini atong konsepto nga nakuha sa uban, nga kung mga lagad kas Ginoo, ang imong pagkadato mo o espirituhano ng bahin. Dato lang kas pagtuo, dato lang kas pagsalig. Pilong kulang kag kwarta, kulang kag mga material things. No! Putlong tana! Kaya ang pagkadato, ang gibuhat ni Kristo dito sa krus sa Kalbaryo, dili lang sa espirituhanon, even in physical aspect, as well as in material things and financial matter. Package.
Ang kaluwasan nga gimo ni Kristo, package, kompleto, naatanan. Ato emphasize ang grasya. Kaya usay ang grasya, gamay usara ang gitagaan kahulugan. Dunay tulo ka matang nga kahulugan sa grasya. Una, kanang gitawag og saving grace. Kung sa may sabtan ni saving grace? Kaluwasan sa kalag. Grasya kini, pabor kini, nga gibot ni Kristo aron ang kalag maluwas. Pabor kini, nga gibot ni Kristo aron ang mga sala sa tao pasaylo, that is gitawag ng saving grace. Dili ka pwede nga mayngon, Lord, los ako, tagay ko kwarta sa imong saving grace. Dili na pwede. Sa naman, ang saving grace para sa kalag na kandidato para sa impyerno, ang saving grace, kapasayloan sa sala, di na pwede dili gid magka-synchronize. Dili gid magka-tukmay soon. I-emphasize na to ang saving grace, kaluwasan sa kalag sa tao nga kandidato sa impyerno, kaluwasan nga mapasaylo yang sala, dati saving grace. Ikadua nga klase nga grasya, kanang gitawag o healing grace. Ano sa healing grace? Pabor nga gihatag sa Dios aron ang mga sakit mamaayo. Mingon ni sa Peter nga pinagi sa mga labot, kung ikaw mo to, umayo ka. Kayuhan nga dili na magkinalag doktor. Kayuhan nga di na kabuti kong tambal. Na gitawag og healing grace. Amen ba? Pero Lord, ayaw ako sa musakit. Ayaw ka. Pinagi sa mga labot, ako na ayaw. That is healing grace. Dili ka pwede nga, Lord, tagay ko og kaluwasan sa ako ang balatiano. Dili. Ang imo pangayo ang healing grace. Kaayuhan sa musakit. Ikatulo, katapusan nga definition sa grasya, kini gitawag og grace to prosper. Mao ni gipugnan sa yawa. Bisan mga pastor, okay. Bisan may mga pastor mingon nga dato tas pagtuo pagsalig des Ginoo pero mag-iskot og material things, we are nothing. Sayop manay suod inaaday grasya gitawag og prosper to grace. Grace to prosper. Para bang pabor sa Dios nga ikaw ako, di magpabiling sa aking ato kanon. Kung dili i-prosper ka, hantod ka mahimo kang blessed person. Kaning kalibutan na. Kaya muna yung rason nga nag-ipadala si Kristo. Dili sa kalibutan ang pagpanalangin. Muna yung rason nga nahimong bugtong pinhi si Kristo ni Abraham. Aron ang tanang saad sa Diyos kato kang Abraham. Mag-claim po di mo, pinagi kang Kristo Jesus. Una sa among mga pag-ampo, puntag sa'yo, sa among intercessory prayer, among Lord, we declare in the name of Jesus Christ, we claim all the promises that you have given to Abraham. We claim in the name of Jesus. Hallelujah! Nagkaroon salamat sa Ginoo. Ang katong mga sponsor na mo, financially, na-stagnan na to, karon balik-balik, naghatag na sila ikso, nagpangsyon na. Ano, nagyabrihan pag-usap sa Ginoo. Why? Because among girenew ang mentality, among old mentality, turn into new mentality, referring what the Bible says. Amen? So, pwede na mo, Lord, akong i-claim. By Abraham's blessing, I claim in the name of because I am in Christ Jesus. Na-claim ni mo ang saad sa Diyos na kag-Abraham, ang Yahweh diha mao si Kristo. Amen. Hallelujah. Paraita. Itare. Jesus came to restore the blessing. Tanawa. Si Kristo niya ni aron ipasikuli niya ang panalangin. Yan naman. Ang panalangin nga giandam sa Diyos sa pagbuhat sa tao, giguba kini siyawa, pero pinagi kang Kristo iyang gi-restore. To you first, God having raised up His servant. Dalawa. Ang Diyos iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga mo si Kristo Jesus. Send Him to bless you in turning away every one of you from your iniquities. Ang pagkutana, according to this verse, why did God send Jesus? Sumala aning bersikulo, anong gipadalaman sa amahan si Kristo? Kung siya rason? Ano pa siguli? The only and main reason is to bless you. Mora gina, pagpadalangin mo.
Ang panalangin, it's a package. Panalanginan ka, luwason na mong kalag. Amen? Ayuhon na mong sakit. O suwagon ka, panatuon ka, palabuon ka. Package, magklase ng panalangin. Now, God sent Jesus to restore His original blessing plan for a man as found in the Garden of Eden. Ha? Si Kristo, gipala, ang Diyos, kapalalag ang Kristo, aron, mapasig uli ang original na plano sa Diyos, mga pagpanalangin sa tao, tungkol kay kinigiguba sa yawa, sa diyang si Adan o si Iba, na minaw, sa yawa na nagpakapitin o naguba ang plano sa ginumahay tungkol sa pagpanalangin sa tao, but in Christ Jesus, iya kining gipasig uli. Hallelujah! Now what was God's original plan to man? Usa may original na plano sa Diyos dito sa tao. Ano ba? Then God blessed them, and God said to them, be fruitful and multiply. O, isa kasulti nila. Ang Diyos, pag umanag ko ba sa tao, yun siya sa tao, be fruitful and multiply. What does it mean? So, ito sa mga anak. Hallelujah! Magdaghan ka. O, sorry, mudaghan ka, ha? Mababungahon ka, that is a blessing. Be fruitful and multiply. Wow. That is the original plan of God. Then Adam is up God's plan through his fool. So pinagi kang Adan, nagugpa ang plano sa Diyos. Pinagi siya pagkahulog sa sala. Sin and disobedience. Asa babasa, Romans 5:12. Kaya makita na ito niya, Romans 5:12. Tungkol sa sala, nagugpa ang tanan. Amen ba? And then, katapusan, God sent Jesus, the last Adam, ipadala si Jesus na mo katapusan Adan. Kaya ang unang Adan, nahulog man sa sala. Si Kristo, gihulag pa rin siya katapusan Adan. Nga naman, to restore the blessing. God, having raised up His servant Jesus, send Him to bless you. Now, sa Galatia 3:13-14, muli katapusan versikulong yatag. Galatia 3:13-14. Dayon ni Nixon. Galatia 3:13-14, bingo ng pulong sa Ginoo. 13-14. Christ, sa Binisaya. Deritas Binisaya. Ano Binisaya? Okay. Tres 13-14. Ayon din eh. Kamo na sayod giunsa nga pinagi sa kuluyohan. Ni mo.